Good morning guys! Sabado na karon. It's another beautiful day today. Look at my baby boy. My baby boy is ready to go to the basketballan. Mag-basketball. Good morning. Ay, ano man? Di day good morning. Di man good morning ni Jakay. Wa nakatarang og tog kay gijang hipon nagnget-nget. Good morning. Pero smile gihapon. Good morning. Hangsud-an kay Tawgi. Tawgi. Uy, di mo ko'y bisita. Saan ibitudo ni mo dong? Dito na may kapan na nagamang-kamang sa bungbong. Kaya katong sa Australia pa ko, bakasyon na kami direct ng kalipan. Kanang sa pagkuan dyan ako, pag-ablian ng Facebook. Ikaw ba dyan, nailahan ng mga vlogger ba? Thank you, mama. Salamat ko. Siksi pa di si Floor. Uy! Siksi mo rin ko palina ron. Nadal ko na. Thank you. Pura pa na. Lagi na araw naglagay. Balik si Jano. Sa Facebook mo. Hi guys! Sleep back to guys! Guys! Kinagkata na pa sa kukuan. Ako idol. O sa si Bibi Dalton. Hello Bibi! Kumusta? Kumusta uy? Di pa managad. Kamu lang bisa lang naman. Really? Pwede ra floor? That's yours. That's yours, baby. That's my present for you, baby. How old are you? 9 months. Alipay ko guys nga na uwaw ko kay wa pa ko kaligo ganina pagkita na mo ni ate. Ya, si Dalton pa yung naligo ganina pag adto ni ate Judith. Natos jay Facebook page Judith Ismakil. Ganahan mo follow ni Jay dyan kinabuhi sa Australia. Pero di asya karon nagbakasyon sa Pilipinas. Tagaliti to siya. Unja naglaag rin jag buhol kay. Siyempre laglagi pa nagsarain taon pod makauli. Once or twice a year. Hayahin na ng OFW nga makauli nga na. Kaya makasuri-suri na iban dugay jud dito makauli tag 5 ka tuig mo nang isulit jud ag mga moment nga makauli magsuri-suri ga jud. Nauwaw ko kanina, murag ko kasi mo smile kay hangipon lagi, mauwaw ko lagi ng hangipon. Oy, nansa ba ng hangipon ha? Alang ka damage ka dun natangtang ag veneers na nanda naghibang pa diri sa. Di mapusud mo sugot og matukos dentist da kamerang duha kay di ba sa kagwantang Dalton og 3 hours sa maghawid. Mao na nga wa pa jud mi kabalik og dentist. So, mao nga magantos ako da ng hangipon ja, murag nauwaw ko makakuan. Maka-apekto sa self-esteem. So, anyway, magpasalamat ko ni Ate Judith Ismakil sa idzahang regalo. Gitagaan mig chocolate sa si Dalton gitaga kwarta. Ipalit ko no og diaper or milk. So salamat kaadyo. Daypan guys gipalit ni Undoy dyan ang giputdan. Grabe nagka pa naong. Oh guys, grabe gid sakit sa tiil murag ko kabarug. Kana ning bikag ra sa kalit. Ara sa kita. Di na mauubos pa ubos. Otsa. Unang sana ba ng tentang? Ikid na pag sa kabata. Ikid na. Pagkapagun. Na. Ay. Barug. Bato na. Ah! Sakit. Aray. Paita. Ang tanga. Pengan na. Tabang tun la. Pengan na. Lagi ko sa tiil kay way umay. Utumoy kay nisakag mga unog. Gino ko tabang-tabangan paghilot. Tabang tun tabang. Tabang-tabangan pud. Biduot nila dan ni. Di na mao dari da kana. Naligo ko ganina andyan nakalimot ko panud lagi kana laging magdali-dali. Dako dari parcel. First of all, sa habrihan magpasalamat ko sa Inka Tiri ni Dalton kay regalo ni Inka ni Dalton. Tagani ni Dalton og regalo. At nga brihan today, unsay mga soda ani, pero sure ko lang ni mga nuog. Mga sinina. Uy, dali na ba color? Okay, daghan. Isud tanan. Salamat ka jo Inka kay imo ditang pinangga intang post dal kun mo kog imong kaugalingang bata. First, unahan natin ning ibabaw. Paris man day ni. Tulog. Ipok. Grabe. Bagabrihanan na ni. Yara guys.
First pair. Polo. Uy, pang nakasuot tari kay pang 2 years old ko no pero murag gamatoy. Polo nga naay partner nga short. Okay. Ikaduha, yellow shirt yapon po anday isa ka ng paris-paris na. Kuan ka parisan tulo. Wapo po diri kare kay dake ni Dalton ni magamit ni Dalton ini kuan Dalton mo dake pa siya. Ja short pa jang partner. Last pair. Ay upat ka pair da natinga ko kay dami isa di ha. Upat ka pair di ay. So story time day makagahi sa una sa kwantang edad 15 16 dito naman kog Manila kay namo koy magbuwangan ni ina nga atok pa eskwelahan matuning larga kog Manila. Mori ka upat dia. Ja stripe ug pare. Ja mo to si Terry nagtrabaho na si Terry sa maguwang kay nangita man to ang maguwang ug mubantay silang bata. Si Ate Gigin si Terry nagbantay sa anak ni Ate Gigin si Kian. Kay madlik man pud sila og kanang laing bantay ba kay injag dagdaegon. Mare last pair. Dagdaagan ang bata. Ja. Atong time kay murag nagka-problema pud mi dadto ba. Kay minor di edad pa mo ko dito di pa ko pwede magtrabaho. Ja. Aghang maguwang kay wa man day madadyon sa ijang gisaad na nga ija kong paeskwelahon. So murag nagabahin no nagamang plano kay biskay darhira ko mo eskwela dadto college sa Bohol. Mag-working rant ako ba sa moang ganang parentera pud nga doktor anja kay niingin man siya nga siya kung bahala o pa eskwela na mo to niya tugo Manila sus kay pag abot pa kay nagka-problema man di ay so wa ko ka eskwela 15 ko na to may pag-graduate nag high school ja mao to nakaundang ko pagka una jud ang tatong tuig ba mo first year college ang ako dito wa ko ka eskwela ja mao to nga natula man ko sa ka maguwang kay di man ko ganahan dito sa isa kay suon nga mo nagpaadto na kay ardaghana pod nila kaadyo ja mauwaw ko ba kay lisod ba apod sila dadto unja daghan sila kaadyo unja bawa ko kay bawa ngano kung giingnan nga December pa eskwela na magabahin no nagang mga plans dapat maka-eskwela ta ko dadto kay kanang mag-working man ko ato sa mong kuan nga doktor ja sagdi na laman to lain na po to nga story so garang yung story si Terry nag-work dito sa hang isa ka maguwang nagyaya unja umalay ko kwarta ja si jaka na may sweldo ag isang sweldo dito murag allowance ra gud pud kay tabang-tabang grupos igsuon 2,500 per month ja mamuot ko og magsweldo na siya nga na kay ida kong dadan usay sa Green Hills kay taga San Juan ni ja palitan po ko ni ja og mga gamit mga sinina kay wa man lagi po ko ka palit kay wa pa bud sa ko trabaho gisi-gisi pagang panty nga na palitan ko ni jag mga gamit pinangga ko kadtong tong time wa pay nahibaw-an nga sakit bitaw ni ja nga na pinangga ko ja nga pinalitan ko sa nina, sapatos, kung magsweldo si ja, apilan po ko ni ja. Ja, pagkabot sa time nga katong na-diagnose na si ja, o ka na ay sakit, ja, ako na pinagtrabaho, ako na po'y kuan ni ja, ako na po'y kanang mupalit ni ja, nga na. So, nga nag-amang banding ba, close jud mi kaadyo. Ja, to na trabaho na ko, ko nagtrabaho sa Pasig. Ja, aghang out kay 11 naman sa gabi, kay closing man ko ja, SM dadto kay alas 11 man sa gabi mag-close kay SM kay na masud sa subdivision. Ja mga bahay bitaw mga dato. Dito ko kitag mga artista, kita ko nila. Alam mo kaka, kina Chiska Garcia, nila kita ko nila kanana ay Cherry Pinida. Yan na ba mga artista dito kitag artista kay taga dadto man sila, Chris Aquino. Dagadat naman kuno sila dadto matud pa sa garna kuno sila dadto bayad dadto sa subdivision nga. Di ko anan sa SM Center Pasig man ko nagtrabaho ja maghuwat si Terry na hunay lamok lumay pat dyan maghuwat si Terry na kay kuan jag na ba koy gasa muragang anak damo naman dayto kanang kuan naman dayto na anam dayto siya siguro gibati itong time kay dali ra sa kapudyon hangaton ora share po ko ninyo sa amo ang banding before nga kanang hangtod karon wa gyapon mautro ba yeah
Hangtod na ana lamang ko'y anak, aghanap ang anak kay kay pangpalitan. Kay kuan man may ug kinsay naa maupoy mo provide ug wa maupoy tagaan. Ja karon na pang anak ijang gipangpalitan na. Lagi. Upat ni kaparisan. Magkuan ko, maglaba ko dani kay ipasuot ni Ja ugma. Kay Domingo ugma musimba man si Ja. Pasig ang ipasuot ni Ja kaning bulola man. Kaniya man ang ipasuot ni Ja. Ugma inig simba. So, salamat ni Muing ka kay imong gipamalitan si Dalton na anay bagong sanina si Dalton sa 2024. Thank you. Bisag nagkamulisod pa kasi imong kwarta imong gigahinan nagbata. Thank you dang.